who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, gisaulog karon sa atong simbahan ang handumanan o pista ni Santa Lucia, Birhen ug Martir. Pista ron sa Asturias. Ang pari dito akong classmate, akong sangay, si Father Chris Amores. Niya atong iampo nga unta ang atong mga katawhan, labi na kita mga magtutuo, musunod kita sa kaisog o kalig-on sa pagtuo sa mga martir sama ni Santa Lucia nga maintain sa iyang pagkabirhin kay gihalad niya ang iyang lawas ngadtos Ginoo. Dili unta kita mahadlok nga magpakamatay para sa pagsaksi sa atong pagtuo. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya nga makahatag nila og kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy adunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga magdasig kanamo ang mahimayaong pangalian ni Santa Lucia, Birhen ug Martir, aron dinhi maghandom kami kanunay sa pagkatao niya diha sa langit ug makaambit kami sa iyang kalipay nga walay katapusan sa umaabot nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang inyong manunubos, ang balaang Dios sa Israel. Ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo, sa makaayo kaninyo, ug nagtultol kaninyo sa dalan, nga angay ninyong laktan. Kung tumanon ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay, sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balud sa dagat. Ang inyong mga kaliwat may sama unya kadaghan sa balas, ug dili gayud sila mapuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang nagsunod kanimo, Ginoo,
nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Bulahan ng tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw diha sa dalan sa mga makasasala, ni maglingkod uban sa mga walay ulaw. Hinunua ang iyang kalipay, anaa sa balaod sa Ginoo, ug nagpalandong sa iyang balaod adlaw o gabi. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa nagadagan nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa igo nga panahon, ug kansang mga dahon dili gayud malarag, bisan unsay iyang buhaton molampos. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Dili ingon niini ang dautan, dili gayod, sama sila sa uhot nga ipadpad sa hangin. Kay nagabantay ang Ginoo sa dalan sa matarong, apan ang dalan sa dautan mahanaw. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo manhaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tao niining panahona. Sama sila sa mga bata nga nagyampungad sa merkado. Usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Mitugtog kamighuni sa kasal alang kaninyo, apan wala kamo musayaw. Miawit kamig alawiton sa paglubong, apan wala kamo manghilap. Si Juan mianhi, nagpuasa siya og wala moinom og bino, og ang tanan miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao og siya mikaon og miinom, og ang tanan nagingon, tan-awan ninyo kining tawhana. Ulit og palahubog siya og higala sa mga kobrador sa buhis og sa mga makasasala.
Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Makalibog yun ning pamaagi sa Ginoo mga igsuon kay murag usahay maka-question ta kung sakto ba sama anang moingon ang Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Murag di gyud sakto kung naay mukawat sa imong butang ayaw na kinig bawia. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Labi na gyud moingon ang Ginoo, ihalad nako ang imong virginity unya pagpakamatay aron ma-preserve ang imong virginity. Na karon sultihan nimo ning mga katawhan karong panahona murag portigyong lisura. Moingon gid tingali nga ada bahala na na lawas ra bitaw na. Ana. Pero si Santa Lucia kay iya namang gihalad ang iyang kaugalingon ngadtos Ginoo, ang iyang gibuhat, iyang gustong taguan nga naay maibog niya. Nya kay di man gyud kalikayan, naibgan man gid ni siya, batan-on pa siya, nya ang iya sang ginikanan, okay ra man sag ipakasal siya. Nya ang usag-yus maibgan kunos mga lalaki sa una kanimang iyang mata kay nindot ganay siyag mata. Mao na kami mga laki mata maginayon ang tanawon. Pero lain-lain gining kaibgan sa mata kay na ako'y suod nga Chinese sa una. Nang gikan gyud sa China ba ganing seminarista, kita siya og babae nga naa sa office sa among department dito sa UST nga linginog mata ba niya. Kanatong tawagon kog dakog mata. Pagkaibuga gid sa Chinese siya, I like her. She has a very big eyes. Nya kita magsige tag-ana sa tong mata kay para nindot mura tag Chinese. So depende ra na, pero nindot gyud ni siya mata. Nya kay lagi naibog gyud sa iyang mata ang mga laki. Gibuhat ni Santa Lucia iyang gilugit ang iyang mata. Ang iyang mata, iyang gilugit. Lingi ay mong tupad na nindot kog mata. Nya og nindot gani kag mata, sao nindot kag mata, lugita dayon. Mao na nga nahimo ni siyang dangpanan sa dunay sakit sa mata. Ang mga santos kun unsay ilang kasakit mao ang naghatag og kaayuhan nato. Sama ni San Roque, namatay siya siyang sakit. Kung saan siya, milagroso sad siya sa pag-ayog mga sakit. Ang mga martir, gipanglansang sa cross, tigtangtang pod sila sa atong kasakit, kanang atong cross. Pasabot di ay, matod pa diri sa Ebanghelyo, mitugtog mi o huni nga kasal, wa mo mosayaw, nitugtog mi og huni sa paglubong, wa mo hilak. Si Juan nga magbubunyag, wa mo inom og bino, nganlan sad og giyawaan. Ang ato sang Ginoo pag-anhi dinhi niinom, giingnan sa kauban sa mga makasasala. Pero matod pa ni Kristo, apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Muna sa atong unang pagbasa, sulat ni propeta basahon ni propeta Isaías, ningon yun ang Ginoo, ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan.
Basta pulong ganis Ginoo mga igsoon, bahala nagmasakitan ta, bahala nagmapobre ta, bahala nagmauwawan ta, bahala na ganig mamatay ta, basta pulong sa Ginoo, di na ta mo question. Ato ng sundon. Kaya nga naman, dili lang na maghatag og kaayuhan nato, maghatag pag nagkaayuhan sa kalibutan. Pero pulong gani sa tao, bisag unsa pa na kagamhanan nga tao, bisag presidente panas nasod, or usa na siya kahari, usa ka pari, usa ka obispo, usa ka santo papa, bisan pag unsa na iyang pulong, bisan pag musaad na nga makalipay nato, makahatag nato kaayuhan, makapadato nato, makapasikat nato, ato ng questionon. Ato ginang questionon. Nya unsaon nato pag question? Atong i-connect sa pulong sa Ginoo. Dili gani masumpay sa pulong sa Ginoo, i-reject gina nato. Bahala nag masakitan ta. Sama anang muingon ang imong leader, pirmahi lang ni kay kitay magbahin ani. Minilyon ni, binilyon ni. Gitawag na nato og graft and corruption. Sikat kay na dinis atong nasod. Kung ikaw na adiha na atlan, ini-connect nimo ana sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, bulahan kamong mga kabos, ayaw pamakak, ayaw panglimbong. Wa na, wrong na, i-reject na. Nya ingnon dayon ka, kung imo ning balibaran, taktakon ka namo, i-persecute ka namo, ipapriso ka namo, o kaha, i-impeach ka namo. Bahala na. Sige. Sige lang. Tuguti lang. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang nagsunod kanimo Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Unsa man ang kahayag sa kinabuhi? Kamatuoran, kalinaw, kalipay. Kay kun ang imong palibot hayag, malinawon ka, o niya relax ka. Kay di man ka madagma, di ka mapandol, dili sad ka maglibog asa kapadong. Pero kung ngit-ngit ang atong kalibutan, ang atong palibot, pirmitang kulbaan, pirmitang kuyawan, kay wata kay bao unsay sunod. No na hinaot unta maliwat kita sa mga santos, labi na ni Santa Lucia, labi na ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, pulos gini mga martyrs, o bisan gani ang ato dinhing patron si San Vicente Ferrer. Kini bitaw ang atong gibuhat karon nga sige tagtabang aning mga tao nga way balay pinaagi sa atong slots nga CTUMM. Kahayag biya gini, kanabang makakita ta unsay kahintang sa atong silingan, unsay kahintang sa atong isigkatao. Daghan sa atong mga politicians, apil na sad usahay dinhi sa simbahan, dili kakita unsa kalisod, unsa kapait ang giantos, ang gisagubang sa iyang isigkatao. Daghan sa atong mga politicians, usahay kami sang dinhi sa simbahan, nga sige lang yung pahayahay sa kaugalingon, siging patuyang tagbaw sa kaugalingon, samtang ang uban in town dias palibot, hapit way gikaon, hapit way ikapalit og tambal, bisag biogesic na lagniusip. Inana, ngilingay mong tupad, ing na nakakita kas imong kabos na silingan, na sa may imong gibuhat, palit na lagslat. Haron, og di kakakita, ipalit na nimong slat dinis ato, at least magamit na nato. Kay kita din higasigitag pangita sa mga tabangonon, nagsigitag dawat sa mga tao nga portig yung lisura. Ginagmay ra ning ato. Karon ang atong gobyerno padong nasad mo approve sa budget para karong 2025
porting dako ang budgeta 3 trillion tigyong dako hinaot unta nga moabot gid na sa tinuod nga makaayos atong nasod, iampo na nato kay basin baya og mga wa lang na sama aning gikagubtan karon nga dagko kay mga kantidad ng wa nya magsigi taglalis wa sa klarong moangkon ang resulta malagpot lang na ngadtos way kapuslanan atong iampo nga mahimo unta gitang parihas mga santos pariha sa mahal nga Birhen Maria. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon diha sa pagtuo, malaumon kitang mudangop sa Ginoo uban kang Santa Lucia ug moingon kita, Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayong mutubo ug mukabig ug mas daghan pang mga tawo alang sa kumbira sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang dili mohimog mga rason aron likayan ug balibaran ang tawag ngadto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga magmatidud-anon kitang mutubag sa tawag sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga kitang tanan manaad nga magbudlay alang sa katumanan ug sa pag-abot sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, gamita kami nganha kanimo. Nga ang mga nangamatay nga matuuhon, makasulod na sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, gamita kami nganha kanimo. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata ang among mga pagampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni Santa Lucia, Birhen ug Martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa og lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni Santa Lucia, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manawsab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Lucia sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanong nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinong usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhig tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Lucia, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-o dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo nila ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang Santa Lucia imong martir sa pagpabilin nga matinumano nimong alagad ug sa pagka mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung ato giyong sundon ang pulong sa Ginoo dili ang pulong sa tao. Nya padayon mo og palit og slots o alang sa taroy update ang atong SBF dag na apay daghan tag 500 pesos para ni sa atong kumbinto. Nya ang atong CTUMM tag 100 ug ang atong bag-o Santo Niños Healing Gifts para sa atong kalihukan karong December o January tag 100 pesos gihapon. Nya ang atong lugaw tag 3,500 kada slot para na karong Misa de Gallo. Nya ang ikhak edad ko halad ko atong padayonon sa paghatag. Sugdan nato ang pagampo niini karong Pitsa 16 alang sa tanang mga ikhak offerers. Nya padayon sad mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod kaning atong YouTube channel haron maka income sa tagamay para sa atong mga charitable expenses. View, like, share kanunay aning atong channel. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karun mga
sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.